live. Bigbiga, lunlungis, agdadawa kay man kat allowance yun. Naitig ko lang nga ro dun, ada di ATM yun, kuna lang nga ro dun. Pwede mo kwati tao kapong tumo ti tao ka, nakalalain kay mula una yung gumasgaston. 50 mil, may salang aldaw, kay karkarga di kalman di ATM yo, awam man nun. Sika Jericho! Jericho? Kinam? Jericho! Lagi tayo Jollibee yo. Idintay pa ka, hindi kayo pala yung tagdata Jollibee na aso. Tamang amutin. Naperdi etan ni timbang ka. Breakfast kayo, ti Jollibee. Oh, dati lang aso men, Jollibee. Kayo tagdati french fries nan. Atakas Jeyo. Awa na. Bread tiyaso me. Kabayan bread. Ikas-kastada ki din. Ala, Jericho! 100,000 man day to yun. Balo nyo man ta bigbiga. Talaga bigbiga, tunda man nun. Smile! Say, smile! Joshua, smile! Di ATM mo, anak ko. Gora ka ditag ko di ATM mo. Sino nga tatatatin na ka ATM? ATM kung ada man latan, tunukan sa ATM Hindi ATM mo ne. Ganam dati ATM mo. Nakargo ako. 100,000 Di ATM dyan nako. Adakas Jayo. Naka-ATM. ATM sa mga. ATM RCBC. Basta mata tinagan na. Kami ka kalubam. Ay, di kayo man nagkaskasta. Ngari pang sino nga tati nakabag tati coats bigbiga nakabaga ti ko sa walwalis nila kay tula si kaperping nga dete mambag mo nga bayon bag sandu bag plastic bag nagijay lang ti babag yo. Ay, good morning Chase alog. Di ba Donna, happy new year Donna. Kaskastada ki din. Di ba Cousin James ibang bagada kanupay nga kaawang kanukukko katay jelis na. Jericho, smile. Ni, say hi. Say hi. Jericho, di ba Cousin? Smile Katrina. Le adati de yeye bunel ko ni Katrina. Ngum isulaeng ta ung ta kabigbiga. Unta nga bigbiga, tanaitig ko dagi 13 month pay, nagtatala nga sumangpot ni Katrina, nakabagpay ki din, napapanan na nga agbabag. Artapan na mga boss nan, nga bigbigaton. Yes nagwapo ni Joshua, kuna mo tahamu taswarding, anamo itaswarding, si kamu mean. Ay, bigbiga tapo mapanuga, malangat ang nga-nga-ngaton, nga bigbigaton. Di ba Mang Judy Reyes? Baba ng tenga Reyes. Napipintas tayo kada letra C. Ibagbaga, deta bukol ko na di kanya, di kalmanan pa na inikisanon. Nga na pa na warwarisan na gitan. Lasunan. Pay, pag ganano, nagita lasuna. Diyos ko, iwarwaris na, no da kay tulaang kung kunanan. Di ba, Cousin Emilia kalay kay sabyo? May kaskastada, big atunda. Talagang paghay-hay. Di ba Ellen Luke Mendoza? Hello friend! Ay, nagado viewers ko. Big New Year ko na-smile ako mahanak ko mga napungto. Diyos ko, tadi dapi nga paragsako nun. Ay, Diyos ko, haan-haang. Kuna, di ba? Ay, apo, Ismael ka kanu mama. Jerome Vergara umayon uke. Inja pelagar na pam di jay mo tamum sama ti mapaspasama mo di jay ma anan inay karano ko na ti biagkon. Dapat patag ki di ta buko pa yung na ti biagkon loko. Ay nangina biag ko. Tanam mo yo. Sino nga ta? Tiglalay man na bigbigaton. Haang gayem. Mauma. Mahuman ano ti paguburan nyo? Nagubur na peki din. Adati abigbiga, may ancha ni Katrina. Inaba na kung nakabag. Nakabag. Inaba na. Awan, adatoy ni Katrina ta. Amom kanya muten.
among kanya kon Rona, nakapundula ta load ko te bagbaga daki di kanya ko free data kung kora. Oy, monthly naglo-load monthly. Naka monthly naka Netflix sak pa ya, di ba? Chase Alog. Naka Netflix naka Spotify ya. Oh, sinungata. Oh, ti naka Spotify. No di lang sisisya. So nga, ay, kanain na nga ta. Aghay-hay, apo. Maghay-hay blada ka. Hello, Ma'am Cheryl Coloma. Pagaling. Hello, Ma'am. Merry Christmas, Happy New Year. Ma'am, dito payong ko, Ma'am. Tano ba di maperdi dati skin tone ko. Ibagbagad, nigra kung kunada kanya, Ma'am. Ay, I love my skin, kasjay. I love only Bello touches my skin. Kunana. Dangat kas Jada, di ba? Hayas Carl Lawrence Baybado. Hi, friend. Hello, Rafa. Apo, Diyos ko. Imay ni Ron, imay ata, imay nagkape. Imay isuna tatay. Hi, Katrina ni pinanawan na ni Katrina na napananan. Christoph, don't do that. Come here. Christoph. Maingaw ni kasatan eh. Christoph. Ape na dito yaya, yuta siya man ti pagplan sa inyo muton. Teo Miguel. Urayan mo di yaya yung muton na nga mang kuamo dagita bagbado yun. Mga syakon. Sino nga ta agjal-jali biti-bibiga ti aso na. Naka-Jollibee French fries. No ti biskuit me. Ado biskuit me. Bagbagada ki ding awang kano biskuit laeng atip aso me di ba? Chase na bongga talaga. Bonggang-bongga. Agita ti biskuit ti aso me. Sino nga ta nakabiskwit? Sa nga lata mano na day nga biskwit sa aso mi na. Dakda kami laang tagbi biskwit sa aso na. Ay talaga siya ti kabobo. Hana nga maartapan uray kasano pinagpapintas deta nora kindeta kate. Ay napinpintas alat no pinustoraan. Maabo do. Uray gudaguda amin na gudaguda ma sarakan data siya lata kapipintasan. So nga ay pulo sa diba Sir Alexis Crisostomo? Hello sir, good morning. Hello RL, say hi to your mama, your Miss International Mother, Miss Lorelai Pagtunyan. Yes, ma'am, pagtulingan, kakasjay. Di ba mune? Hello, Jeric Andrew Kabadi. Anak ko, behave this school, anak. Dite good morals and right conduct, kakasjay. Di ba Jericho? Awan ni Jericho, pinanawan na ko. Wala dadanser na pandagi schoolen kami sinundo dagiti school bus dan. Tadagiti personal driver da awan da. Tanada kan hangover da paylaeng ti New Year kadakwa. Isu nga ay apo inungta kami nida. Isu nga irelyebo kay di amin dan. Katulong, yeye, driver, para plan sa hardinero mi. Ikat kami nun. Sino ti mai-request yung ipangko di jay. Ta anang ngarudong kaawan damuton dagitan. Ay katel ko na ina lamang nga agency dagiti kaya ko kada dagiti barangay clearance, police clearance, at NBI na dapay passport na. Tano siya ang panday abroad adalata guyguyudo. Hello, good morning Sir Darwin. Hello, Sir Sam Mendoza ay Fernandez. Hello Nova. Sungo. Oy, dagitay man sidami ag kakaima sun napandaman impalpalako kadagita nga asumin ata dagitay kunakon maumadan di ba Gucci Marie daytay mo kwakon daytay mo nga naganan Paskwa muton deta ipadpadamag deta milmilki din nga bagbagana ki di kanya kung umay kayo manon agpakolor ti buo yon awa man pagbayad yung kung kunana ki di kanya deta mugingon. Diyos ko, ay, nagsyaron da. Hindi dyan da, ay, da, Ma'am Adela Raquel. Lagi tayo, paala da.
Iso nga, inkalatang mo nga siksika mo na, babaunan na, I don't like it. Kasta ang laki, di nga bigbigatan. Inalaki di hasyendera, asin nga tati nakabag. Na di hasyenda, pa'y kiidin. No, kasta babaunan da. Apay nagkiyayayayo, di kay mabaunan nagkiyayayo, ta siya latakang ka na yung mababaunan ng loko. Patangtang dana na ito, kung maswel-sweldo na nagkita yayayayo, apay pala nga siya, ti babaunan nyo. Ni, natay pa di deti 5 hektarya nga papaya kon, apay nga tan. Ay na, natay da mo kunon. Kasta daki di kang kanayon dagitay chicken ko no na panandan hinalaman no na deta nga kwan kaaruba ko nga buy kurkuren ado ti manok me kasta da ipadpadamag daki di kanon nga sa kano tinapan nagsyar-syaronan pambambara ti pa nagsyar-syaron di ba alangan nga nagsyar-syaron ba na nga Deta mo Perpsel Alexis akasanungar nga mapamu kumustaon kakaasi api manure lang agal kalindo uson tiling na aja gateway tanang nga road may nga yeye bune sana ki di baga kanya ko no kanuluki di lumabas di jayon ka pare ka pan nakanoki di deta gateway yung pakemeg na kan ti pulisan padasen na kita nga pulis tiliwan di tiliwan ado kakabagyan me, general, major, lieutenant, dami na klase. Dagitan tulak pagkarkari na kanya kon. Sungag hay bla. Paghay kanayon diya kamuno kasano ang agpongpongto tinaldaw-aldaw. No apay no nangami nagitig ipagpapasama kanya. Paghay bladen da. Dagitaki di nga bagbagada nga rawo kung kunada kanya apay ko man nagraw-rawo ta kana ka nga mangmangan te ko na kun ti pa nagsip ti coke kasjay ti pa nagsip matati di dagita po pobre kasjay awan pay suli mata daw re lang nga bulbuligaw gawon di ba Miss Lorelay pagtulingan hi ma'am. Hello, Miss International. Sino nga ta, friend? Nakabag ti coats nga. Ada tuy lang sursurag walwalis. Hindi lang siya. Ada kastoy ni Deta Perpeng. Ada kastoy ni Deta Milmil. Hindi lang siya. Baba nang kami. Kuna ka. So nga. Ay, di pa nakapo. Deta Perping, Sir Alexis, Lunis. Dapat kumamata ka mapamakipleg ceremony jay kwa naganan munisipyo di nga tamabaen Lunes dapat ada di jay. Hello ma'am, Mignon Aguliana Tugas. Hello po. Hello Ruby. So Diya mo pa'y kay din. Uyan natin na naginabgabo dan sa pa'y kay din. Dahil nga 5 hektarya nga tarungmin ta imbaga kinday ti inday nga ingka agila ko di jayeng ko na ta isupay nga pangnayo mo ti gatang mo ti agserbiking ka ko na kinday ti inday. Dinaki di kaya ti mapanon. Tanda mo pang adubar na jay 1 seat apart nga ngipin na. Kaginin na dayo dagugura dagay ngipin nan. Ya kamu nag-inan na mo dahil tangang ngipin na tagagura damutin kaslamot lang nanging kogtartewan na nyamanan. One friend Ellen kasi friend Ellen Luke Mendoza kastuin nga manganti na Emma kasjay no mararak bunana di dalam maba kakasjay ti pobre again Emma damuta day aglalalo pa nagsi kasjay no matag kunana no uminom kaslalate malmal swatanon di ngardag high blood damang mo na ti may sa mo na buwisiton ti bigbigaton adula ta sumangsang bay nga mangbibwisi kanya ti bigbi. Hi Michelle Pasco Machas, hello ading, Merry Christmas, Happy New Year. Agpungpung to kakade. Ta deta kuat bigbiga nagdadawa da ana ade ti kwartada man dagiti anak ko, dagiti allowance nakarga ako di ATM dan no apay nga dumawa da pala magasto dati 50,000 iti bigbi iti may salang nga biga. Kasi nung matindi high blood. Diba? Juan Campos. Oy, Juan Bado Kilo Uno Luna. Hello. Hello ni Uno Eng. Hello Marvy.
Naladaw man neta best friend mo nga kalbon. Naladaw mo nun at ano nga rod. Kaslala ti arig na mo tanak ito bosan. Isuntungo lang ti mista nga Yeye Bunel. Misang Yeye Bunel. Di ba, hello Uncle Nelson. Agabid ka mo ti Pilipinas na uncle. I love you too, friend, Ellen. Si kamo, Juliana Banks kung ko naman tanaga man luko. Sa baliwam tanaga mo ta, di mo bagay agbalbaling nga banks, luko ko. May saka nga labangs, kunana ko. Hanga bangs, labangs, kunana. Di ba? Happy New Year, hello, Jude, anak ko. Happy New Year, anak. Hello, Jovian. Jovian, may kamutin na tagtutuno tayo mamutun. Amom ka na tayo nga babaan ng kadita imang mangan tila tater-arwa. Ikalkalsada, dagit iyay-ayab tayo tipangpangan. Ngam laki di tayo ayabanon dagit kwan. Dagit kas aba na pay makipempensingang alaon na mutaming kasagpaw data nga makanon. Agdi mo mangibatin, friend. Ay, Diyos ko. Hello, Jumar. Hi, Miss Earjib Sopmak. How are you? Hello, sis. Hello, my beautiful sister. My idol nga sis ko. Ay, talaga si kamo, Juliana Banks. Anat ko nam idikin asawa. Pukisam loko ka nagsayatan na buo na. Napamuki di pinukisan nun te. Pineapple cut. Nakasarsarakam data ti pineapple cut. Apple cut. Ayan na. No si kapalaki. Di mo ta. Agbayad ka ti utang mo, may saka mo nga si utang palaeng kanya, ana pa lang tawon idi mo imutang ka mo sika, naruno pa lagi binulbulod mo ta char pang kadablaw sun sika isublim meten. Ro pa ki di nga tatatan, dagita kadera nga binulbulod mo. Oy, ibabaing ka makita kalaeng ibabaing ka sika Juliana Labangs Dagita ki di sana ki di pangpangasanan. Kumamot ano irebreban na mo kada kulkulayan na. Ala ka mapakawang ka, ala ka ikur-iko sag kapaminsan mo ta enti lista mo ta notebook. Di ba? Kasi ni Setos Benedictus Campos. Deta ti original nga kasing kune nga siyendero. Inaldaw lata nga agluglogan na. Agluglogan lata di deta airplane nga makuna. Kaya agluglogan kay airplane. Si Kalabang agluglogan kay airplane. Loko no tila tiluglugana mak tamba kada bisla dagita tiluglugana ing kakaubingam di ba Jerwin Cariaga tumanda. Hello friend, enjoy Baguio best nakasangpo kan apo ko dati mo ubi jam kun di siya ibagam kini my friend Mary Ann di ba ay, apo, day tamo muging, may sama, apo mapamutan nagay ang nagnaganti, Ayan Averin, Tolentino kung kuna naki di day muging on, pag high bloodin na kon, ay, agpada kay lakin ni muging, agpada kay lakin ni muging, mahay blada, Uy, may nakilas na kin sa enda serto. Ayan natin, wala ta nagala ka man ng 3 in 1. Agpada kay kinikabo, latang dati bayong na, baski na, at alang ako, shook ko na yung magic basket 3 in 1. Pwede ka kano nakita, nga nagibag kano ti ken-ken, di ka da biskwit nga bravo. Nagita ati, magusgustuanan nyo. Apang kaya, naman ni day mo, dagiti mo ti kuna mo kada kayo muten. Manay mo eta 40,000 muten ang balo mo muten ti kada bigaten. Dagiti lataw meg daw-dawa damo kwartayo. Ni natinagen. 40,000 umanay eta 40,000 muten Agin inoten nyo mo ta. Gas-gasto nyo lata di may isang aldawan. 40,000 kada 50,000an. Ahay! Payag pido kak ti pira. Agdamdamili ake ti balbalito. Tadalata itetag ko kada kayo. Umanay mo ta 40,000 mo ta nakadabigaten. Di kayo mabisinan. Adamo naging pabalong ko nga juice yun ta. Kada bread yun ta babagyo. Dama ni kas-kas ta Di ba? Lady Bell, Kasin. Hello manang Risa. Wan, Kasin. Napinukisang kideng ti pineapple cotton. Deta asawa ko. Deta awam lang babain ng Juliana Labangan. Ay, apo. Pineapple cut ka no. Ay, masarakang ka lang. Masarakang ka lang. Joshua, damo la dati driver yo. An pinagawid mo kung may driver mo akada papana.
Ay, apo. Kasano pa nga makariing ni man kwan ni ayan aberinon ako apo no napjaka mo no napanandaman nakipangpangan ng kindideta perp ide kalmano isuda ka deta Maria Dimples Banyaga nagsasharon da kano ay nakikakita da kanon tidagitan nakakita da kano kadagiti pasayan di kad mas daaw da piman amuyo pasayan kung kunada oy para po pobre kuna pasayan para po pobre. Di baba na nga kaskada kami. Lobsters. Kasjay. Amuta nga tadagi jay. Lobsters. Kasjay. Punta kami lang. Ti makamu kadagita. Kada Disetus Benedictus Campus. Amuta nga ngamin dagi jay. Talaga sir, ang kangkantada, hindi ka nakita idang agi kuka nagi subsupot. Balutin mo ako ng iyong hiwaga ng iyong pagmamaha. Ni ada si plakdan. Kasjay. So nga, ay, anapin dito ipadpadamag mo pa si Kakano Juliana, apay di maudawa takti, sinursulisit ko king kaloko. Di kaki di agbain na. Bagbagam ki di nga sinulsulisita ang kaloko. Mapili tiwi sulsulisita tamo nga dagiti sulsulisita ko dagiti naimbalito kwanti pa nagpuspus kasking kaloko sa ang kang sulsulisitan, di ba? Hello Crystal anak kawili. Hello MJ Sarmiento, hello. Kumusta? Ay, handa ng ikaskasta ni, handa ng ikaskasta. Baba nang kami so narigalit nagsasao. Ibagayo ki di nga awang makukwarta kon. Ay, apo, asin nga tati nakabangkbok. Abulo, til balay na kunayo. Abulo, at hindi ipadpadlaw, tamo nga umay kaumutang si Kalabang. Diba? Hello, Rina. Pag hay-hay-bladon da, Rina. Gitoy. Diba napintasa mo, Hello, Ading Lorda. Income to kanong paspas diyari abrayan ni Manong Densyo. Irwaran na kam kano ti agkakaima sa makan nga dagiti lakano kang kan. Only rich people can eat kunana. No kas tulakad mo dagiti popobre. Awan na nakad mo. Ay inja kamo Jerwin baro di kamo daytoy Joshua no nang ipanan na di 5 hektarya nga bunga ti 5 hektarya nga marunggay min at awam mo di bulong mo ti addan tawanen nang ipanandan dagita man umigtan ni may samo eta magmagngaditan awam pay dagiti kakalding ko ditan ni nagnyuyuyiran dan sana sangsangpo ko gamin sangsangpo ko nga nagapo jay Bali Indonesia tanapang kami nagdedit mo ta kinilakay ko napang kami mo ta nagsinsin na po di jay da kayo mapangkajay sika Juliana Banks mapangka si Kalabang sikan tulakad mo nga nanginawan dati kalapating mababa ang lipad nabaan kami dito di ba ay talaga Ismail lagi dyan Ismail mong kakasjay si Sisha ala only Twinkle can do those things that I know how happy I am right now and I don't know why ay naanan ako si kapang namnama nakabaga ka sino nga taki nakabaga na Crystal Ann no di lang si Sisha iso nga ni adandani nga tadeti baggo making ka sagutan na man iti kanakako na kariritsanon sagutan na kano baggo no da kay ito lang awang mababag na di ba hello Manong Ramil hello big time Tyron talo mo pa'y anak tadata ka lang nga tatagpaspasyar di ba ay nainala ko magpagnapag ng nabambanog at awa mo dati yaya ko hindi mo sumangputon ay napin inja ka muna asin no pedagite nagupa dita ayan ti kwami awam mo ta nagiti agup-upan dita ayan ti naganam dito'y subdivision no papabo lang adu pabo loko ne
Hagsao kayo. Ado ati pabo. Itati papabo. Diba gayo ki din na agal-ala ati ija pabon. Di ka mo at pinurus dan sapay ki di amin mo tabunga dagiti ba. 5 hektarya mo tatarongkon. Ni awam mo to na 5 hektarya nga tarongkon awam mo bunga nan kinidnap dami ni awan nagyanan. Ay, imbiyahe dalaki de ammo ka. Da CCTV na won. Da CCTV na sa gagaysada camera dagiti tartarong me. Alag sao kayo. Ay, babaan nang kami dito. Da kamamen. Ha, awan ti may lang babaan nang kami amin dito nga ligason. Di ba Jamara? Hello Jamara sa paden. Oh, kaskastad sung aghay brother kana linunis alang ang pungpung token anan nagitila tag high blood kat mudan. Kita nyo mata subdivision mi subdivision napipintas napipintas ti kwami padasem ti megtakaw kita talaga atay ron agleksyon tay ti pabo. Ay, mga bagay ti mga sika ati bunga marunggay di ba? Hello Tang, good morning. Dalakakas Jeyo. Ay na. Pag hay subdivision nito ayam me. Subdivision. Ayan lata ti baba. No subdivision nga kun ayan ti baba nang. Dito kasla kami adda kami ti Forbes Park. Kakas Jay. Kita nyo mo ta tiga garden mi. Kastoy tiga daga kastoy nga garden nyo. Awan, no di lang da kami. Ay da kami tiga garden na nga kakastoy. Hi David. Say hi. Good morning. Diba? Nakakastoy yung garden. Only at ladies garden. Come enjoy the garden and also the Italian pizza. Nakakasdeyo. Da kami laeng ti baba nang ditoy. Makungkuna, di ba po? Dati kakastiyo. Asin no nga ta. Yapo no di lang da kami dito uno. Da kami lang ti baba na. Ada kakastoy nga gardenyo, awan ti gardenyo nga kakastoy. Da kami lang, da sabsabong nyo nga kakastoy. Lamang? Da sabong nyo. Dagiti garden ko, dagiti yeye. Yeye. Dito ya, di ko manama ang ikit ko, baba nang kami. Baba nang kami dito yung nagwapo nga uncle ko. Ada uncle yung kakastoy, sisi lang tadang pinakastoy. Maaba na ka, di na ka makamata nun. Reglugang kay tilabang nga kabalyo. Kada jet plane na jumbo jet. Ngumki di makamatan na kami nun laki deglugang kayo tiyangin. Iso lang ti pa nakakama yung kanya. Pagtakawan yung nga tatilugan yung angin. Sisisya lang ti makalugan tiyangin. Narami dialogan kong kurang. Wala talaga. Naarami dilugang ko. Nakamatan dakpay loko. Rekas ano pa mayan nyo. Ala, nubagas korkor tagabur. Ala, ang ungtam tumo dagiti yeyem anti atawan damot nitong mo titartin ang peda ka day suabin dan awandan. Nakwanda nagbakasyonan Christmas ka tayo hira. Sino nga ta? Trikis ka no malamit. Ay sumo lang awanda pati mo dagiti para plan sa anti awanon. Sino nga ta no di lang dada kami. Trickings ka ni sung awanda palaeng sung agawid kayo no awang kay palaeng iti trickings nga mapalabas ikadon kayon si Sante. Hire agency. Only us can do this. Mababa da kami. Di na ka mabatan. Kung lang nga doon. Di na ka mabatan. Talaga
Bye-bye, Manang Mel. Wan, di badok, di ate. Ti kanaan. Umay ka mga nagpa-share ti badok kun. Da kami nga babaan na nga. Da kami ti Forbes Park. Ha, nga Riverside. Da kami ti Forbes Park. Dito ko na ni Apo Kwan. Anan, Belgrano. Kabsa ni Apo Bato. Apo, dito ti kapipintas ang aligasong ko. Talaga Walang subdivision, napipintas balasan ko. napipintas pa tao dito yang nararago apay pantada na kasi ka Juliana Labang. Oy bagbagam kini ka makikapin adite Italian pizzang kung kunam ki diloko. Ay saan? May sa kami dito yung akwa. May sa kami ti panay naganan. Owners kami. Sosyo mo ta dito. Minos. Diba? Nakakastaya. Kadam ko ti chef cook mi pa Italiano mismo. La media iko mo. Naaba kay man Ninaaba kay mon lunis binagi kay man amin kontra barata kay man amin Bye-bye! Happy trekkings everyone! Thanks for watching! Umay kay itong paspasyar ati Minos very relaxing. Sakay ito sabay kaan, merienda, kakasjay, sabay order. Sino nga ta? And then pay. And also don't forget the tip. Tip Bye! Happy New Year everyone!